November 30 na, ug this is the final look sa atang ngipon. Today day guys is nag-photoshoot mi dito sa dental clinic. Atangin ninyo guys, ag video, kay naghimo po mi video, i-post sa Japuhon sa Sanchez Dental Clinic na Facebook account. Grabe, inaura-aura na dito. Uy, nagpilinga dyan na ito. So, atangin ito ninyo kay grabe, nagtrabaho dyan ko na ito. Karanay, tudo-tudo dyan, kay mag-lisod ba sa kung nga na kay bukdikta. Ganay. So, atangin ninyo guys, sana, tanawa rin ninyo guys, sana pa na porma ba itong ang pag, ingana lang daw. Kung naana doon ganay-ingana. Excited po kumutanaw. So, dengan tagtanaw po hon, please kog like og follow sa FB page sa Sanchez Dental Clinic Aroma. Dengan tagtanaw po hon sa video na mga next day to nito i-post. Dami karon sa puro 4 tok mo. Daghan bitig tok mo dan lugar pero ubay ni si Japadong man mis sentros ubay kay nami palito na ja. Nakalimot man kog das tapirwir. Kalimot kog das tapirwir iulin ta naman to San Pascual nila Philcor TV. Inja kay nakalimot ko kog bitbit der bu kana na nga di ana mi daraning abot. Sunod daraman kay mabalik pang pud mislimon situan sunod adlaw. Nanilong mi kay uwan manggod ning hinay na maninumpod pero napay taligsik di ka kumpiyansaan kay ubog sipon ma COVID na pod. Morning doy. Sa imong kabisiyan na, text me ka ra. Pagtarang ba sa mong kinabuhi kay bisig nangita gani ka mata dyon. Aw, abi kog nag-text me. Upload ko. Okay. Adyo lang magundang na ning uwan nga maro magninaghan minuning dagom. So tan-awon ra man ni nato guys og hani ba dyan? Makaadto ba mi dani og darami dali stock mo dari tanggong. Nakilawag manok ka mura maglaki. Uhas. Tanawa na paglami ka ng pizza. Masodag mo to na to? Oo, pwede. Punta na na yung mga balay diha. Salamat ya. Oo, sige. Ano ko nagingin yung pahagdaan na to kasi ano? Gusto na naman yung kasagingan naman eh. Mo lagi nagingin na to na sir to nga. Mas lamig na to agin kadaan. Oo, lagi. Katlop na gihapon. Pagdari ko na tamo agi, lisod. Dari dyan ng tagi-pagi. Yabas lang na. Di problema. Lata? Buang na. Nira mata mo lahos. Sagad. Lat, jud. Di malas, jud. Patay ka diha. Narabatas tengah bukid. Oh, semua dia malas jud naong. Tenek? Ano, bisa natendak lansang. Wah, di na lang. Ano naman to? Nahijos man. Namurit. Di apa jenis tengah moto na platan. Saan ito? Tengah mahipan. Padungon tamigi sa sinandigan pik. Nanguta na miri bata. Dato inga majag daring karsadaa. Maglapot pa naman kay highway naman. Diya, balik ta. Pada dun sa gligid. Arang plata. Uy, niksak dyan. Patumoy ra, patumoy. Ha? Arang plata. Patumoy ra ba yun? Arang plata doy. Magkabaan natong ligid. GNN Mountain View Park. GNN Mountain Park, moingan. Sinandigan, Purok Dos. Si Undoy, gauna-una na. Alas 11 na malis buntag. Aglamay kuno dari suruyan guys. Kining gabi ina kay ug gabi ina yung mga lights dari masiga-siga. Si Undoy kani ahat maro paghapit dari. Kay padung magud mis mabini, gikan bisin trog ubay, mabini mo agi ni uli kay mahapit lang mertos dam. Mao ni hagdanan. Tanas Undoy na una na. Tuas na shade to gamay. Wow. Kita nday pagdagat tara guys. Ha. Ay mountain. Ano mga mountain na. Ja agdagat na. Na nag-blue. Dagat. Ilapan ning gikuan guys, trabaho pa ni nila wa pa kaado nila ingag na palami agtaman ba kay mao pa man kuno pag-abri dani. Manilong sa midari. Ah, doon na may tanduay roy.
Dari nga side kita pud nato ag. Alis siya na doy na. Wala mo nagbinliw dam. Alis siya na lagi na nag-alis siya mountains pod mga Likod ra gali siya. muto-muto diha kana na mga muto-muto guys so. Alicia na jo. Lujo dia. Lujo na ng mga buntod alis siya na. Lasang buntod dato tong makita mo na panoramic ko. Mo lagi to panoramic lagi to ilhan man kadjug porma katong nay katuto ha. Di ka kon di to na dari dapit. Okay. To na to. Mga buntod-buntod. Lami guys, kaya mga buntod-buntod sa palibot makita nimo. Nice po dari mga muto-muto. Suga pa sa hangin. Palingkura ko debe. Sibog ka init dari. Ayaw. Lingkod-lingkod sa medari guys, pahangin ba sa inigtagbong na mo mangita mi og vulcanizing shop kay vulcanize tong ligids una na unsa bang na plat man hinuon sarang lisurag dahan mao punipoy pagka-plat. Labunda tus highway ganina o pud ma andari madyo man tong maandaran na to kay dali ra man ka pangita og vulcanizing shop. Nakalami dari guys, hangin arang ka lami ka jug hangin ba humot ba di para to sa mga kampingan last night. Arang lami adjag view dun pud adto grabe. Ang problema lang kay naay bahong taig baboy. Naay farm siguro dadto dapit ang baho among taig baboy baon sa una pangsakitan gud mis mayor og ti dyan. Baho man kaadyo murag tag malanag. Eh di na may magdugay mo tagbong na pud mi kay mangita pa pumiglain nga masuroy na pud. So gusto mo moarhi Purok do Sinandigan pangutana ra laman mo kay wa pa sila yung mga directions bitaw mo pala kay pag-open nila anja o gusto pud mo arhi mo guys og hapon or gabi kay naman sila yung mga usok-usok na di na maklaros video ni mga usok-usok dyan yung mga istar-istar gipur manggisiga kuno na pati ning mga wire-wire ngayon makita na manggisiga kuno na kay naa kuno na Christmas lights jadan hipod na nini dana na ay mga manggisiga na kay na may mga mangikumbitay na arang biyuha kuno danig magabi dya mag-andam pod mo 20 pesos kay 20 pesos bayad sa entrada dya pagdaram po mo tubig inom-inomon kaya di pod uhawon bitaw maglibot-libot dari kay hangat-hangat mo kay dako-dako pagpalibot pag gusto ka mo libot dalam pod mo tubig ako ang po nagdag tubig di hurot hinugang 25 pesos palit man sa kang tubig kay uhaw man madyo na magdakog tubig mo arhi ka kay arong bahalag uhawon ka kana mo nagtindahan diha na sila mga snacks dana nanapod sila ay comfort room pwede ra kada na magpagawa sa imong gibati nara plata naman din hinuon napislong naman din hinugtaman doy may maadjog lukduhon na nato atong motor Balo. ha Bayloon. itong lukduhon na raman hinuon pag kapaway po siya sige ra naman nato ban-uban ka asa ta hala wow lami yung nagbuwak ni buwak kasagaran ni butang sa amin natay pero dahil lami nga buwak dia Bougainvillea if I'm not mistaken na grabing kalunag kajug buwak dyan na pungpung ba mo ni nakalami din yung buwak ka kay arang kapungpung kajug lami ag kulor kanila na en pagkulo lami pa rin sa tanawon labi nagbago pang binuwak pero og hapit na sa madugnas mura na sa maglaig kulor nanari pa yung mga lingkuranan dari pwede magtambay-tambay diha view zinig mahapon nga magsiga-siga ni wait for me aking mahal ara sa amin ay gwapo pag ilang hulwi may mga buwak tumoy lang ta kay plat kaning dana dari okay raman ni basta di lang uwanon eh grabe lapo ka kabana kanay kasagingan naman ko ta na kong highway magpa-volkit na mi dari